okay. Ay, kinilas. Purya lang. Ako magtiyan ko. Wala ako magtiyan ko. Nandong. Lahi, may tarsier ning yugihan eh. May dugong tarsier siguro ni. Kay maayo man mo pilit sa kahoy. Ay, katong ito mo ya gidala ni mo ya. Sa kanan daga. Gunting na, may gunting oh. Daga ya kasaka ni. Ako tiyan. Ay, lisod ning watay lahing tarsier kay lisod mo pilit. So dere mga katuto no barado making gater sa atok sa maguwang so among giwaan og kaning mga dahon katanawa ang agas niya mga katuto. Kusog kay kapunloy sa mga katuto ang tubig raw. Lalom kayo. So dalom kayo ang gikuanan sa 3 pulgadas kalalom. 3 pulgadas so sa ato pa 3 inches. So kusoging agas niya mga katuto. So grabe minsan no. Nada dia Andre siya no. So dagan ba siya kuha niya? Dagan ba siya nagbara? Saan pa kayo? Adro. Ano, tara mga katuto ng anang bara oh. Okay, so nakan mo kuha ni mga katuto na mo punuan sa mangga o sa balite. So kung hangin nun siya, dali sa padulong sa gutter. Muna magsagaran pag magulan. Say mo bigay lang gutter. So karon nakalugar man dyan may ato sa atop. Amo na lang pong kinluwa ng gutter. So murag baha sa ubos mga katuto. Kusog nyo siya agas oh. Nabibat. So kusog na yung agas mga katuto. Wala kaya siya nagbara. So kailangan siguro ni siya hinluan ng gutter niya. Kuhaan siguro yung nitanong kuhaan. Wala na yun yung kuhaan. Bara ang tuwang pa lang. Naman kaya? Tuwa din ya. Barado na ang kon. Barado tayo na no. Yung ilbo niya. Yung ilbo na ang bara no? Yung tubo. Dili na sa ning agi oh. Dalahin na yung Tulay giyagilan. hose ba ya tulak. So tungkol sa yung kabara mga katuto sa wala yun siya yung subay siya ang tubo. Bali sa ilbo na yun siya ng agi. Grabe bugaw. Okay. So mga katoto, amo tong gibalikan tong among gibulit tong niagi no kay namang gyapon ni agas gud murag wa siya nataram siguro og papilit. So saban na to palit karon balikan na to og tunaw og styro. So mo ni siya mga katoto no nagtunaw na mi og styro. Para ibulit sa atop na buslot. So katong niagi man gud wa kailangan mo natarong og bulit to kasta yung inita. So karon medyo nindot ang tempo di kayo init. Karon timing ron ng mga kuan. Nindot siya mga katuto no kay pag muugas siya gahi kayo. Hindi mo siya matanggal. Langkat eh. So muna siya resulta mga katuto no pag butangan na siya gasolina ng styro. Mura na siya mura siya og epoxy. Mura siya murag bulkastik. Clay. Ora siya og clay. Murag clay siya kahumok. Hmm. So tapak ka niya kuya. So nindot siya no kitipid yung kini siya bali mangita lang kag styro sa basurahan. Mudrin lang kagamay kasi na si mong motor. Kung may mga motor diya. Huwag mo yung mga motor diya. Pwede yung motor yung silingan. Kuha yung silingan.
So kasi ang palit mo puksi karon no, labi na karon nga nihit kini puksi ro kailangan kini ang manuyo. Dagan lagi horot nagsuyo. Oh. Nindot ki siya kaagi. So karon matunaw na pod mi kay napaisa dito bangag. So nakita na naman mga katuto no tong isa ka bangag na tulo sa sulod sa bres akong maguwang. So mo ni siya. Og kinipod siya. Ako ay jag bangag mga katuto. Ano yung mo tulo sulod? So ning naog lang may makatuto no kay trag buntak ang ulan. Ina lang ya dangog yung tunuan niya. Kusog yung ulan mga katuto no. Nang naog namin wala mo kitawas ang pagbulit sa ato kusog yung ulan. Dangog ba kaya?